diya. Unsa na? Ay, mong gipakuha sa kuha, oh, gapas panugo, yaya, kay kadiya na. Unsa ka man, nabuang ka man siguro. Unsa man nimo? Nabuang ka man siguro. Imo man gisugo-sugo sa paluwagan, imong gipakuha sa kuha. Wala, kinalaon na lang nimo. Ano ni? Imo na sa atin, prestar. Hagoy nabuang ka man din siguro. Ano imo nagingon ana? Nagpadala ba ni ka? Hagoy ginuko ka wa pagkibutin mo kana na inaalaan man nimo. Imo ba yung gipasugo di aglit sundri? Padala ko ni mo gikubag. Ano? Ikaw ba imong gipadala di mo sigo? Nabuang ka man siguro. Ano imo lagi palingkod itarong na? Ipalingkod lang sana siya. Kaama pag ginisibol bulkit sugoan nimo kawa pag gihinungdan. Kalagot pag ginituhana. Mga hulog naman ang hinuna. Sige na lang gud lagod. Kawa pag gihinungdan ani. Ama ang kuan ani. Ang gipaluto ko tro. Ang uban ani. Ang bameng nga pares. Oh, ama pares. Siyempre ako'y musugoon na, gina basta ako. Kabungguan pa ng tawhana? Giunsa man taon ni mga ako gipaluto sa imo bul. Preso pa. Hala! Nami kayo. Unsa man na? Bameng. Di na ni magisunan. Wala lagi kay lain sudlan ni padala. Daghan man nimo reklamo eh. Ikaw kapanubo, ikaw pa daghan reklamo. Kabuang pag ina ni mabulgat ama na ba? Importante bameng. Ba may alaga pero giunsa na ni ma? Kabutag. Ikaw kapanubo, ikaw pa daghan kalagot, daghan gigagkuan. Nabuang ka man sa. Bukit ko wa pagibot ani. Wa gibot yung tawhana. Ikaw pa manugo, ikaw pa masuko. Pero tanong man panutan ni ma kung sukon ka. Gitarong nga ako mangilagi si papi gali para di mahulog. Bantay ka na nga. Mas nalasan ka kitang sipit. Ay napa din niyo. La dili mo siguro sa bag. Unsa? Napa ni. Unsa na? Sobra sa bameng. Bulkit wa gibot. Pagkawa gibot ni mo bulkit. Uy, Ginoo ko unsa man taon ka? Asa ka man taon liwat? Apil ba na sa gibayaran? Ay napay toppings. Ginoo gid ko ni si bulkit wa gid pagabot ang tawana. Asa ba kang utok ani nakabutang? Gani imo man ang gatang ginana. Sat Ginoo ko no bulkit asa ba gid kay mong buta kabutang? Nganong taon kang ngayon ani ka man in taon oy? Kamayo sa kuso ko sa imuhan, dili pa nimo tarungan. Ka, wa pag hinungdan an to. Nagali kay hatod na ko na. Hatod lagi pero na unsa naman taon na bali man na. Nabalik naglingkod ra gyud ang baboy, nabalik. Ka, okay, wa gid kay hinungdan subuon. Tarong pa man utak ka, suhulan pa man utak ka nako, di man imo na ginana. At least masugo.